Oo. Pero nakanindot lang basta nagwali nas pulong sa Dios, paminawa kita. Kaya ang pulong sa Dios mo ni pagkaon sa atong espiritual. Daga mga tao na ron, basko kay katanahon, matso kay katanahon, bodybuilder kay katanahon, ay uban body odor kay katanahon mga kaigso. Pero ang imong espiritu, wala mo pagkauna. Kanang naay Isgutan man to sa preacher kagabi sa akong magulang. Tinuod na, pasuji ko na isgutan po, mga kaigsunan, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out from the mouth of God. Asa man ta may mong kuskan spiritually, sa dihang maminaw ta sa pulong sa Diyos. Sa dihang ato ning kaunon mga kaigsunan, pinaagis pagpaminaw, kay damor ta maminaw, may unang pulong sa Diyos, ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw. Magtandagang kayo tag mga tuo-tuorong, nakapaminaw man ta. Diba? Ayaw pagkaog sinugba, panahon sa Birni Santo. Lipay kay mga isda, kaya di masugba man ang kaigsunan. Ngayon man ma, makatumtum. Oh. Diba? Dagang kayo tag mga tuo-tuo. Di ka manas pagpaminaw man ang kaigsunan. Maubuli kung gusto kang magdanay pagtuo sa Diyos, paminawa ang pulong sa Diyos. Ang atong pagkatao nga gidisenyo sa Diyos, musugot kag sa dili aduna gini emosyon. Bisan pag ikaw may pinakaisog na tao, sultihan di ka, maabot ka ng panahon sitwasyon sa imong kinabuhi nga makahila ka. Di man nimo siguro ipakita, pero naagi mga panahon sa imong kinabuhi. Kung lalaki kang humatso, sa imong pagbati sa nang mihila ka, murag nahuyang ka. Nga naman, adunay mga suliran sa atong kinabuhi. Nga din, di takapugong. Wa kay mahimo ana nga suliran, kung dili ang sa paghilak lang o sa pagdangoy-ngoy. Sultihan ko ikaw igsoon, bisan pagdagang pagkatawa nga atong nahimo kining kalibutan na, apan mosugot kag sa dili, dinisenyo ta sa Dios nga adunay paghilak mga kaigsuon. Sa mga pagkapalalaki ko na mo hilak ako. Sa private nimong kinabuhi, nakahilak ka gyud. Wa man sure mo gipakita sa imong asawa, pero nakahilak ka gyud. Abit ang isog sa nasulti naman ako ninga, katong tawhana pwede isuga gyud. Sa tanang away, kini mga isog mo man dool kay sa away. O, di ba? Bisag wa sila away ang mag-apil-apil kay makig-away igod mga kaigsunan. O sa kadlaw niya na, kinitawhan na, record gid niya, nag-grab gid. Kanang digid mo atras og away, binunggapay, pinusilay digid. O sa kadlaw niya na, nabalitaan sa tibok barangay, katong tawhan ng isog, mikakan, tukukod sa pagkatao ng isog. Pag uli niya sa balay, ini asawa, nasira ang akong pag-ila nimo. Nailan di ka mabana nga di magdagan sa away. Nga nang bana, di man lang ako lindagan, day. Idagan man po ito nagkukuds ko, nauna lang ko. Dautan ko day ng midagan ko, pero nag-una lang ko, midagan man po ito sila. Bakit ang midagan? Inana po, buhay mo ingon nga tao nga, isagot sa problema, di ko mo hila. Sugod kang sa dili, doon naging sitwasyon sa imong kinabuhi na makahila ka gyud. Amen. Ang bata, pag matao, mag-uol gitag di mo hila. Huwag hilak ang bata. Huwag ibitin yung tuktuko na mga kaisunan. Diba? Kita mo sa mga video, pinaulas nurse. Kita hinahinay kagunit pero mga nurse na magtarong, hulog, hulog. Dukdukon mamat. Mag-uulta sa bagong na tao, mga isog, pag di na mo hila. Kebot pasabot, patay na. Patay ka na mata pag di mo hila. Pero katiguang na mag-uulputag mo hilak, kaya basi di na mo hilom. Kaya kini mga tiguang pag mo hilak na, dukay na kayo mo hilom. Ay masakiton kay kasing-kasing, kung galing hilak.
nilargo 50-50 ba? Mga anak, di na ko ganawa mga anak. Naglingkod ko ginawa. Ikaw na mga anak, tayo ay nalang ginawa para di ka maglisod. Tiwas. O, tinuwa mo po. Lisod na siya ginawa, ay nalang ginawa para di ka maglisod. Patay. Kasi yun anak. Amen. Ang John chapter katong 11:35 mga kaisunan, nagamingon nga mao ni pinaka mubo nga gitawag og bersikulo sa English version. Pero sa Hebrewanon sa Hebrews na translation mga kaisunan, dili ang John 11:35 kundi ang Job mga kaisunan. Nasa Job mga kaisunan ang tinuod nga pinakamubo nga gitawag og bersikulo sa tibuok Biblia. Pero kining Juan mga kaisunan nga din gikuhaan nato sa atong title, mubo siya nga bersikulo apan naghatod kanato dakong pagpangutana sa atong pangunahuna. Nganong si Jesus mihilak man. Atong timanan, sorry kung naay mga laing doktrina dinhi, nga si Jesus di lang siya tao, kundi Diyos po siya. Dagan ang tanang ano nagpakatao man si Jesus, dagang mga tubag, kay si Jesus manggod, tungod para malansam sa krus, para matubos ang atong mga kalapasan. Pero ang unang king tubag, nganong nagpakatao si Jesus, kay di siya tao, Diyos siya. Amen. Pero mihilak siya mga kaisunan. Buot pasabot, adunay emotion kini si Jesus mga kaisunan. Ato himalikan nga istorya. Sibo kay ni sa pagkahintangan karon nga niyata. Kini si Jesus sa iyang ministry, aduna siya ay gitawag og higala. Kay gitawag og gipanganlag Lazarus. Tungod kay busy man ni si Jesus Christ, adang nagministeryo siya mga kaisunan diri pa sa kalibutan. Tungod sa iyang kabisi, ibalitaan siya, kaya pa may mga cellphone siguro sa una, wapay mga dali nga communication. Ipadalaan siguro ni tao, aron mabalitaan nga, sila sa rong imong higala, kay iso ni Maria o ni Martha, nagmasakit. Pero si Jesus Christ, may buong ka, muragwa siya emotion. Talaga David. Nga naman, iyon ang Biblia, kung iyon ibasahon sa 1 Kapitulo 11, nga din, wa siya mingadto. Sa laing termino, wa siya manumbaling. Padayon gyapon sa sayang ministeryo, hangtod ka namatay kining gipanganlag Lazaro. Pagkamatay, una pa ni siya miadto. Igsunog igala, sultihan ko ikaw, adunay mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga makaingon tang nganong dugay man kami tubag Ginoo. Amen. Nganong di man ka manginano sa atong problema Ginoo. Dugay naman kay kong nangayo aning panganduya, dugay naman kay kong nangayo aning panalangina, pero ngano wa pa man Ginoo. Listen, the delay of God is calculated accuracy. Makaingon tang late na kayo nang naabot katubag sa Ginoo, pero alang sa mata sa Diyos, sakto na nga panahon, tukma na nga panahon mga iso. Tanawa na po, di kita makabuot kano sa tatubagon sa Ginoo. Everybody say amen. Amen. Isa nakasuway na din nangayo sa Ginoo. Praise the Lord. Mga kayuan gig mga naong mo. Kita tanan bisan sa relihiyon nimo. Nagi sitwasyon sa imong kinabuhi o adlaw sa imong kinabuhi nga naghangyo ka sa Ginoo. Amen. Hindi ko nagawa lang ito baga sa Ginoo. Ngano wa man gito baga sa Ginoo? Ang Ginoo, basahan Biblia, wa magbuot ang Ginoo unsay imong pangayoon. That's right. Ingon gani ang Ginoo, pangayo mo sa unsa. Pwede asawa Lord. Pwede. Pinangayo kita na ako niya ko asawa. Praise the Lord. Oh.
Akong anak po, pinangayo na ko, dagdagan pa na ko sa kabarangay, mga kaigsoon. Surrender ang gigusa. Mga manahingong paabling, mga igsoon, naghanon di ko, no? Pero para di kaya. Lisod maday may anak ko, mga kaigsoon. Men? Ay, tagay Mike, kasi buapil na kwaler. Ay, nagtubag-tubag man. Men? Wa kabuti sa Diyos o sa imong pangayoon. Ay po pagbuot sa Ginoo kanos ay hatag. That's right. Hello? Si Jesus Christ miadto nalubong na si Lazaro. Siya na ka na mula may kagpatay, nalubong na, mag-usap ka. Ngapi. Di ba? Nabdong ko pa sa rahit nga, pag last night ni Junjun, di ba ikaw man to no? Nagsakay sa barko. Sa iyo, hindi siya mabot. Kaya sa oras sa nalubong si Junjun. Ang problema, wala pa mamidunggong island. Naglutaw-lutaw man diha mga kaigsunan. Naabot si Pastor Ike, may kao na lang mga kaigsunan. Ako ito nagagawan, pag-aapon ni Mugnaw. Uli na malakag mo kao. Tingnan ni, nalubong na si Lazaro. Ang pinakabatid rin, upat kaadlaw na nalubong. Upat kaadlaw nang gikan sa iyang pagkamatay. Amen. Dagan ang utanan ako. Pastor Wilby, naanabay balsamar sa unang panahon? Nagkapangutan na ba mo na? Ayun sila, muragwa. Sa Genesis pa lang, nanay balsamar. Si Jacob di balsamar. Basahan niyo sa Genesis. Si Jacob di balsamar. Ngani, dito man siya gusto mga ison ilubong sa iyang lugar. Kaya dito man sila sa Egypt. Nanay balsamar sa una. Wala mo kaguol kung ang inyong minatay ba sa baron, ay kabalaka na din na masakitan. Sa tao na nimo. Sigo, nagbilin kagutang ma, nagbilin kagutang. Di na masakitan. Ya panggay. Peace lang tapis. Di ba? Di na masakitan. Kaya ang mga amahan ninyong naghangyorong nga, pag mamatay ko ay kong ipabansamara. Ngayon naman, sakit. Balsamara na. Napawali ako. Amen. Balsamar. Nani balsamar sa Genesis? Balsamar to preserve the body. Diba, ninyo ang Biblia na gingon, sama nga ang Espiritu kung bulag sa lawas, patay. Maupod ang pagtuo kung walay binuhatan, patay. Amen. Pag wala ka na Espiritu, di na masakitan. Sa panagan pa na ninyo. Salamat sa mga buhing panag. Amen. Pero ano ba sa mga Pastor John? Si Lazaro, for sure. Eh sa niyang pag-abot ni Jesus Christ, ato gini, pwede niya i-review mga kaisunan. Pag-abot ni Jesus Christ, mayroon karon mga kaisunan si Martha o si Maria. Ginoo, kung diri ka palang unta, di mamatay ang among isuon nga si Lazaro. Nanghilak sila. Ang gibuhat ni Jesus, mingon si Jesus, huwag ka mo mahibaw? Kung mutuo lang mo, ang tanang nagtuo ka na ko, bisan mamatay, apan mabuhi pag-usap. Amen. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon siya mga kaisunan, ako mo ang kinabuyog ang pagkabanhaw. Amen. Sa 25 kung ako masayo. Buwan nun si 25. Siya nga salig ka na ko, bisan siya mamatay, apan mabuhi pag-usap. Wa kay mabasa sa Biblia ang iring na banhaw. Mga tigulang mo ingon ra ba ang iring pito'y kinabuhi. Naglisod kita duhang iring pa pito. Wala. Pero ang pasalig ni Jesus Christ, sila nga mutuo kanako bisan mamatay apan mabuhi pag-usap. Amen. Iyo si Jesus Christ, tadap ko niya sa kilugnan ninyo. Pagkatubang nila sa maong lugnanan, kay sa unang panahon, labi na sa mga Hudiyo, ang ilang mga lugnanan di pares tuwang at daghang pansyon. Ang ila sa una langob. Halimbawa, mo sa kabarangay magpalit ng dakong langob.
Unya nanay ali nga bato kanang bato nga ilagi ng ginisinyo nga dinig sulod anak mga kaisunan ilahaman ng puston o panapton. Sa unang panahon ug mamatay puston na panapton ilahan ng pahiran ug dagang pahumot. Pagkahuman na ibutang na dito sa tomb o sa langop mga kaisunan unya na sila bato nga iligid. Ang Biblia nagingon sa diyang nag-atubang kini si Jesus o ang mga tao nga nag-asyoso mga kaisunan. Nakita niya mga taong mihilak. O miingon ang Biblia, si Jesus mihilak. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Buot masabuti ay ang Diyos adunay pagpati nga sama ka nato. Amen. Buot pasabot di ay sa panahon nga di nasakitan ka ang Diyos, nasakitan po Dikson. Nga naman, ipangga ka sa Diyos. Amen. Kitang tanan hinimo sa Diyos, Ikson. Ayaw pagingon nga, natutulog ba ang Diyos? Sa awit mga kaisunan, no. Huwag matulog ang Diyos. Amen. Ang salmo nagingon, ang magbalantay sa Israel dili mahikatulog ni may tagpilaw. Amen. Nagbantay sa kanunay kanato ug sa masakitan ta ang Dios mo bati sa atong kasakit. Amen. Wa kanya himo ang sama sa robot. Ingon ang Genesis 1 nga gihimo kanya sama sa iyang takway. Amen. Kung sa wayon ang inyong naong ay mo pagtuo kay sama mo sa takway sa Diyos. Amen. Ug wa ka kauyon sa imong naong, kauyonoy na lang gina kay forever na nang ikauban nimo. Sama ka sa takway sa Diyos. Amen. Amen. Ako bitaw sa minisa tinod lang nagtubo ko hangtod nag high school. Tugan ko sinod. Self-pity ba? Self-pity, di ba? Mga self-pity, naluoy ko sa kong kaugalingon yung tadoy. Kaya mga tumig mga bisita mi sa unag, mga ayaan na mo, mga lulag-lulog. Ako mga igsoon, pero may gidaygon na tagasog ilong. Yung maglinya mi. Ka mga tagasog ilong. Ako'y awahe, ilong, muurong mga igsoon. Ako naman ang dagang nasulti, pero tinood na. Self-pity ba? Eh, wala ko kauyon sa akong naw. Nangasog ang tang. Ang ilong taas, katagpod, di pataas. Ne? Pero nalipay ko. Sada nagsuri-suri na ko sa syudad. Bati man kog naong, mas daghang pa dahing bati. Daghan, ay mo kabalaka. Kaya kagwapong kabati na dipindi na ginas katapat. Kung naglisod di mong naong ay pagtapat yas mga gwapo katong pangita kag mas pati pa ni mo. Diba? Pati kag na, mutapad kag pasudjik ko. Murag kag kita mga kaisunan. Pero mangita kag bati. Oh. Pero kung imong tunan ng Biblia, God made all things beautiful. Yes, amen. Abi ninyo, ang tao ra maghihilig kung angga-angga. Usa gani lain ka na bansan. Diba dahil kita bansa ako, lokot si Pastor Ike Pilit. Isa pa ni bansa kri saking mga wakwak mga kaisunan. O takure, napay mga ngit-ngit. Usa pa ni mga bansa ninyo na ubang mga bati dili na pilon. Gahi. Hilig kay tagbansa or angga. Ako ni iklaro. Ang Diyos bingon, God made all things beautiful. Chika pa ko eh. Ang hilis sa creation, inyo nang i-review. Kung di mo mga believers ni Charles Darwin, nga ang tao gikan sa unggoy or believer mo sa Big Bang Theory, kung believer mo sa Bible, inyong tunana, ang creation, sa pag-create sa Diyos sa tibok kalibutan, pirmigis ang moingon, nindot akong pagkabuhat. Nay ulan, nay ngit-ngit, nay buntag, nindot akong pagkabuhat. Ang tao ragi mo yung bati. Amen. O ulan, sama ka daw. Ay, kabati aning panahon na. Uy, ikaw nanginhanglan kag-init. Ang mga paratanom nanginhanglan mag-ulan. O ikaw ibutang sa sitwasyon, siguro maglibog ka. Taga-bukid mo hangyo, pinapaulan na.
Ang mga parapanagat Ginoo, painitan. Oh my God. Di ba? O kamoy na Ginoo, mayabag mo eh. Di ba? Taga ka na, Lord. Buhi Taga po na ka po, Lord, pati Mga yabag mo. Pero sa tanan dahil hindi mo sa Diyos, tanan nindot. Amen. Kung nga may problema, mga kaigsunan, gitugot na sa Diyos, aron na kay makatunan. Amen. Na mga dilubyong na itabo sa imong kinabuhi, gitugot na sa Diyos, aron ka mo kang musampit sa iyang pangalan. Kay kung hayahay ta pirme, kay kung kwartahan ta pirme, malimot ta sa Diyos, apan sa diyang wabot ang mga problema, mahinungdong kang musampit sa Ginoo. Atong palakpakan ang ating buhay ng Diyos. Amen. Tingnan ang Biblia, mihilak si Jesus. Di na ako ni tason mga ison kay daghan ko tinuod na nag-research ko maayo paghatag sa mensahe. Kung gusto lang ako mga ison kay paabot ang pagbana-bana sa gitawag o mga scholars. Ang rason ko no Pastor John nga nung mihilak si Jesus. Di man ni accurate. Sa ako nang gingon, lain-lain ng pagpanabot ang mga nagbasa sa Biblia. Di man ni accurate. Pero adunay mga hinungdan di ay nganong mihilak si Jesus. Ang unang hinungdan mga kaigsunan, nganong mihilak si Jesus mga igsuon tungod sa iyang kaluoy sa mga tao. Amen. Ilabi na sa kaluoy niya kay kini si Martha o si Mary o si Lazarus magsuon man ni sila. Ang Biblia mismo nagingon higala ni sila ni Jesus. Suod. Musugot sa dili naagitay mga suod. Kami daghan may mga igagaw, daghan kog mga uyuan pero naagi ko'y mga mas suod. Wa ko magingon nga namili kog suoron sa ako mga uyuan ug mga igagaw pero it just happen nga suod na ako sila. Mao po ni dire mga kaigsunan nga medyo kung iskutan nato nga suod kining pamilya suod kang Jesus Christ. That is why sa dayong pagkakita ng mihilak si Maria o si Martha nibati sila. Kaya doon ay kasabihan. I don't know kung tama ni narabat tayo mga nasa detail ani. A shared joy is double joy. But a shared sorrow is half sorrow. Kung niyo? Akong Bisayo. Ang sana naambit o giambitan nga kalipay nahimong dubli. O ang inambitan o naambitan nga kagulanan nahimong katunga na lang. Kung niyo? Nalipay ka, imong gipaambit sa ila, midaghan mo. Naguol ka, imong gipaambit sila, naibanan ang imong kaguol. Hello? Abi ninyo, huwag mo miyangi para kang lula, tilo anay. O nang nakalibutan kasi ni Tambong. Ingon bitaw akong amigo, di ko mo atin o kisay mga matay sa akong kaila. Ano naman? Yung sa mamatay ko, di na sila mga ten. Kay patay naman mga kaigsunan. O naman ay kalibutan. Pero niyan nita aron makiramay. Maunang ang pamilya Artisuela o Monterola medyo naibanan ang kagulanan tungod sa inyong pakigduyog igsoon. Atong palakpakan ang atong buhay. Sumuni si Jesus Christ, may bati siya. Ingon dito, Jesus wept. Wa lang mitulo ang iyang luwa. Kung dili, mihilak kinsabot o sabot. Kaya na may mga panong mitulong atong luhang na diligikan sa kasing-kasing. Kinoon ka, ditulo atong luha diligikan. Naaoy kadaghan, miinom kag sikwati. Sa kainit, mabitan ang pasiyaw ni kapitan ito, kasama to, pero may ganyan niya balik-balik. Magkumpare nga ng rabaw sa layo. Bago na kayo namog sikwati, pag-inom sa usa. Hindi man moso, pag inom, perti malinginita, luha sa may kagsuna. Inyong amigo na unsa ng kagad, siyang mingaw ko ato.
Wala lagi siya magsabang. Kainit tayo. Inom po ko sa pag-inom. Sa kainit, bitaw pong luha. Naunsa man po ka, Brad? Looy ko imo. Di ba, tinood? Teka nga pa namin ang ato mga luha na digikan sa kasing-kasing. Pero pag nitulog, pero ata mag-uol ka naman, huyab ta. Ito ang imong luha, pero huwag ka masakit eh. Nagut kag sibuyas. Huwag ka masakit eh, pero mitolo imong luha. Tingnan sa kasabihan na nabasa na ko sa Google, pag-search na ko. Adunay pagkapareha o similarity sa pitaka o sa sibuyas. Basta na ko, anak ko, tiwas na ba? Pagkaman, pagtiwas na ko, kaysa dihang imo silang ukban, mutulo imong luha. Di ba, mag-good ka sa sibuyas, tuo imong luha. Tanaw kas pitaka o isod, tuo imong luha. Pareha ng sibuyas o ng pitaka. Amen. Tingnan dito, mihilak si Jesus tungod sa iyang kaluoy. O saan makaingon ra bata? Nga di manggol sikat among pamilya mo nang di ko dunggon sa Ginoo, di na tinuod. Inani magod akong relihiyon o nang di ko dunggon sa di na tinuod. Kitang tanan pantay-pantay kita mga kaigsuonan at ubangan sa Ginoo. Amen. Sa nang masakitan ka, imo na ng feeling nga murag way nakialam nimo. Amen. Mawitaw sa nang masakitan ka mga kaigsuonan huna-huna akyod na adunay Dios na nakabalo sa tanan. The Bible said, "Cast your burden unto the Lord, for He careth for you." Amen. Itugyan ang iyong tanang kabalaka, kaguol niya sa Diyos. Kaya aduna siya'y kahingawa kanina. Pero ang tao karon, pag mag-uol, post sa Facebook, nag-uol ko. Naikaaway, post sa Facebook. Tanawa, mo nang ang imong kaguol, wag mo ibani. Kaya ang Biblia naging ihatag man sa Diyos ang imong kabalakag kaguol. Kita nga ito mas Facebook, ipabati-bati. O niya, yung marabag ipabati-batian, why Facebook? Di ka mo mabasa. Pero tigil mong luya. Hello! Ano ba yung mga vlogger dire? Ay kunyong i-appeal, ha? Ilikitag Facebook. Ayun ang Biblia sa Santiago. Is any among you afflicted? Let him pray. Amen. Ano na ba kanina nagpagulanon? Paampuwa siya. Yes. Ayaw i-post sa Facebook. Amen. Na kay kontra si musilingan, i-post pa nimo sa Facebook. Nakita sa taga Manila, nakita sa taga Amerika. Unta malapay ra magbato ang imong silingan mga kaigsuonan. Hello. So adunay gitawag mga kaigsuonan o kaingaw ang Dios kanato. Kasi kanwan, si Jesus hilap tungod kayang nakita ang mga tao nga kulang ang ilang pagtuo. Amen. Ang Biblia rin nagingon sa Hebrehanon Kapitulo 11 versikulo 6, kay kung way pagtuo, di kita makapahimuot sa Diyos. Ang ato ramang pagtuo sa'yo, mailistag tuo. Pag wakay pagtuo, di kita mahimuot ang Diyos kanino. Bisan pag-unsa ta kay nimba, di kita mahimuot ang Diyos kanino. Mao nang kinahanglan magkanatay pagtuig son aron ang Diyos malipay sa atong mga kinabuhi. The third one, dili ko matapos. Mihilak si Jesus tungod sa iyang umalabot na kasakitan. Ang iyang pag-ani sa kalibutan dili pagbanjing-banjing, kundi kabalo siya nga moabot ang panahon nga iula ang iyang dugo alang sa kapasaylohan sa tanang mga sala. Kaya ang Biblia nagingon, for without the shedding of blood, there is no remission of sins. Kaya kung walay pag-ulak sa dugo, wag yo'y kapasaylohan sa sala. Iyan ang na-feel mga kaigsuonan
unsay pagbati sa masakitan, unsay pagbati sa din magdupas sa krus, mga kaigsunan, tungod og alang sa atong kaluwasan. Nakabalo na siya nga moagi siya kamatayon. Aron someday di na niya ta moagi kamatayon. Amen. Everybody say amen. Giantos niya kasakit, aron someday di na niya ta moagi kasakit. Amen. Igsunog igala, siya nahimong sala. Unta kita man ang makasasala, apan si Jesus Christ nahimong sala, aron mapasaylo ang atong mga kalapasan. O salamat kang Jesus Christ igsoon, nga tungod kaniya nagdupa sa cross, hallelujah, o kita karon nagkanaay kaluwasan sa atong mga kinabuhi. Amen. Salamat kang Jesus Christ. Why relihiyon? Amen. Nga din makaluwas ka nato. Nagtudlo tanan siguro sa kamatuoran, kawa may relihiyon ngayon, amoy kamatuoran ang inyo di na kamatuoran. Amen. Amen. Jesus, siya ang naglupa sa krus sa Calvary, aron mapasaylo ang tanan natong mga kalapasan. Amen. Ano ninyo? Ang purpose ng Diyos o ni Jesus Christ kanong nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo, aron unta makafocus na dili lang niining kinabuhian, kung dili sa kinabuhi nga umalabot. Ang mindset ng sa tao, hangtod karon masakitan ka. Ako magtanaw ko mga igsoon sa mga daily routine sa mga tao, makaingon ko kaluoy ning mga tawhana. Ang ilang yung nauna, kinilang kinabuya. Nalimot sila mga kaigsunan nga adunay kinabuhing eternidad. Ug mao nay dapat atong pangandaman sa atong kinabuhi. Ang Hebreano 9:27 nagingon, for it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Amen. Di katakda sa tao magkausa lamang mamatay. Humanini mao na ang hukom. Adunay nilain ang Diyos nga butanganan sa mga tao, humanining kinabuhian. Salamat kung naay mga tag-asugidad gawa pakuha sa Ginoo. Salamat. Pero ayaw gyud hunahuna ang dirira ka kutob. Aduna ba'y eternidad? Langit ba o impyerno ang atong padulong? Amen. As my conclusion, I don't know kung mutuo mo, pero i-search niyo sa YouTube. Ako kita na ko si Teresa, kaya pila na ko tanawa na testimony. I don't know kung mutuo mo, naaraw na ninyo kung mutuo mo. But one of the largest church in South Korea, Yes. under the pastoral leadership of Pastor David Chu, I don't know kung nakadungog mo na niya mga ison. Ang ilang simbahan mo, kapasidad of 800,000. Grabe no? Ang kang kibuloy, nga kingdom, pilar ba ito'y maigo? 100,000 man siguro. Iyang kingdom. Pero ang simbahan ni David Chu sa South Korea, kaya North Korea, komunismo na. Pero sa South Korea, ang iyang simbahan maigo og 800,000 katao nga manimba. Inanak ka na ko ang ilang simbahan, puno na, pirmi. Tungod sa iyang sige invite mga iso, nagkakita ko sa iyang usa sa wali. Ngayon siya, di pa dugay, nga nagsugod sila sa ministry sa unang panahon. Back 30 years or 40 years. Huwag ko masayo. Iyon siya, true story ni. Ako mismo witness. Ano na siya ay assistant pastor, Pastor John. Associate pastor. Sa diyan, nag-ministry sila. Ano na siya assistant pastor. Kaya kinayang assistant pastor, murag miabot ang dilubyo sa kinabuhi. Yes. Nga naman, kinayang siya assistant pastor niya nga lalaki, na ay sakit sa kasing-kasing. O yung asawa po masakiton. So nasila'y duha ka anak, murag puros babae. Muwa ko masayo. Ikaw pa niya sa iyong istorya, ang babae, ang asawa, namatay. Pagkamatay iksoon, grabing sorrow,
grabing kagulaanan sa mga anak. Yung mga bata pa. Ayun dito, sa tulo pa lang, sa unang adlaw, gilubong, ilan pong ginuaw dito sa lugnanan. Kaya yun ang mga bata, pa, na-miss na mo si mama. Muna mga bata, digit ka dawat. So mingato sila mga ison, duaw na po sila dito sa sementeryo mga ison, aron tanaw na po dito. Ayun ang mga bata, pa, buhay lagi si mama. Ukbi ang pansyon, buhay lagi si mama. Ingon ang amahan, mga anak, patay na lagi inyong inahan. Siya di pa, mga ginadunggan pa. Basta kayo sa amo una-una, buhay pa si mama. Siya di lagi, patay na inyong inahan. Sa madaling istorya, may sila mga ison. After 3 days, agikan sa paglubong sa iyang asawa. After 3 days, kining assistant pastor, kining lalaki, nikalitlag kamatay tungod sa iyang heart problem. Yes. Pagkamatay niya Ison, sa madaling istorya, tingnan ng pastor, Pastor David Chu nga, o sige, pobre man tao niya akong assistant pastor, ako'y gastuan tani, mag-amutay ta mga membro sa simbahan para mapalubong ni. Pagdayunan nilang alsa unta, kay ilang ilubong, mibangon ang iyang assistant pastor. Pagbangon, perting dinaganay, wagyo'y nahabilin mga igsuon. Sa'yo na ganang patay na. Lubong na. Oh, cardiac arrest. Serious cardiac arrest mo siguro to sa bato. Dinaganay, hastas Pastor David Chu, dagan siya. Manago. Kaya di man na normal sa tuwang mabana, nililiay sila. Anong naaman ko diri, sa man akong gisudlat. Hinahinay lang doon, hikap na. Siya buhi doon. Dito na niya gisulti, unsa gyud tinuod nga nahitabo, napaminaw mo mayo. Yes. Hallelujah. Ingon siya, Pastor, mao ni ako na experience. Nakalit lang kong kawa, wala magdakuyapan. Pagkakuyap niya isuon, nakitaan niya yung espiritu ni gawas sa lawas. Paggawas sa lawas mga kaisuunan, gikan sa lawas, adunay tulo ka anghel nga misugat. Ang usa ko no, diri sa wala, ang usa sa tuo, unyang usa mo'y nag-lead sa ilang agianan. Ingon niya, pagkanindot na mag-tiyog sa agianan, ang problema pagkalayuha. Pero tagi ko nung layuha, pero ingon siya, pagkanindot, tagi ko nung lingaw, gikay ko nung tanahon ang agianan. Na ako ni usa nga nag-lead. Ingon ko na siya sa mga anghel, layo pa ni. Ingon na mga anghel, usa ka adlaw ning lakaw. Asa man ni padung? Langit. Kasi sige kaya ra. Ingon pa niya, na-feel niya nga gaan kayo yung lawas na naglakaw. Wakit ko na sa kapuya. Pag-abot dito isuon, aduna ko rin akong gate. Perting ingon niya, pag-open ko na sa gate, perting nindutagin sa lugar. Ingon pa niya, dikit ko na niya. Maaso yung kanindot isa. Huwag makakumpara, Pastor, sa grabing kanindot sa lugar. Isa pulawan, Pastor, ang gilaktan. Isa nakita ko niya dito mga ison ang mga nasulat sa Biblia. Ingon ko si Jesus Christ, welcome my son. Isugat ko siya ni Jesus Christ, welcome my son. Dali, isuroy tika diri sa langit. So gisuroy ko siya isuon. Sa istorya ni Pastor David, sumingon siya. Iyang gitestimony kini mga igsoon ka Pastor David, isa pastor. Pagkakita na ako sa lugar, pagkanindot ay. Si pagkanindot ay mamatay, Pastor. Mga matay. Kisa'y gustong mamatay. Tinuod ni siya ang testimony siya. Pagkanindot ay mamatay, Pastor. Isuroy ko gitur ko sa dito mga isoningo pa niya. Ang presensya ko sa Diyos mo'y naghayag sa tibuok langit. That's biblical. Wa na ngit-ngit dito. Adunay kahayag. Kay ang himaya sa Diyos mo'y nag-iwang sa tibuok New Jerusalem. Gisuroy ko no. Dali, umana ka niya, okay na ka. Tanaw.
ipatanaw siya sa kanindot na magyud mga kaigsoon sa di maasoy nga lugar, bisan pag-asa nga lugar, di pwedeng ikakumpara pagkaninduta, isa na feel yung grabing ninduta. Sabi niyo ingon niya, mingon ko no ano to sa iya, dali, dalon ti ka ngadto sa imong asawa. Pag ngadto ko no mga isog, grabe gid ko niyang excitement na makita ang iyang asawa. Ingon pa niya sa iyang istorya, Pastor, pagkakita na ako sa akong asawa, misamot ka guwapa. Si Pastor David Chu ngayong isuginlan, may agik ko katawa. Kaya ingon si Pastor David Chu, di man ko hinaway yung perting bati ang ignaw siyang asawa sa dihang buhi pa. Pero wagi ko rin katawa nga sa di Pastor, tinudanay guwapa kay kong asawa. Mo ba? Guwapa, grabe. Isa Pastor, huwag gamay na puno sa naon. Wa na'y pangag sa langit. Kamong mga pangag, langit rin ninyong pag-asa. Nag-uol mo sa inyong mga kunot kay tiguang na mo ay nalamog parituki at ito nalamos langit. Tinood niya, ingon niya, nabatanon din ang iyang asawa. Pero ingon siya, grabing, ang panit, tinood na ang mga iksoon. Isang panit sa akong asawa, murag panit sa bata. Si Santos Pablo maingon, kining sa usa ka pagpamilok, ilistan kining lawas nga madunot o lawas nga di na unya madunot. Amen. Sa pagkagwapa, ingon pa niya, ang iyang naibugnan, kaya iyang asawa na uwat sa likod. Uwat pa. Scar. Kahit sa pagkabata pa daw sa iyang asawa, mo yung unang nakapig sa pamilya. Di bawalan ko no sa mama at papa nga pasimbahon. Pero gahi, magigulo itong iyang asawa daw sa pagkabatangon pa. Manimbagi ko pa, bahala ko sa gipuspusan ko no tubo. Liki ko no diri ang ulo sa iyang asawa. Ang iyang mahibungan, pagtanaw niya dito sa langit, ingon siya, Diamond Pastor ang naadiri sa akong asawa. Isa di maasoy nga kaki sa kinang sa Diamond. Grabe ka siglat na Diamond. Oh! Ang mga paglutos di ay nga atong nahiaguman samtang nangalagad ka sa Ginoo. Bayad ay na mga kaisunan dito sa langit. Praise the Lord. Hallelujah! Ang atong mga labog, ang atong mga samad tungkol sa pag-alagad sa Diyos, bayad na igabot sa langit. Nakita niya dito, Brother GP, si Abraham. isa itong dibato. Stephen. Esteban. Tinunin siya. Si Esteban, baka nga kung kay panit. Yung siya, kanang Esteban. Ila-ila man sila. Ikaw din si Esteban. Kanang ko'y pamata na ba? Tumagal lang ba? Pagbato sa imo, sakit. Dibato man to si Esteban. Ingon ko no si Esteban, abi ninyo ni mo Brad, pagbato sa kuwa, di ko na feel bisag gamay nga bato mitugpas akong lawas. Kaya nga naman, nakita niya ang langit nga may abli mga kaigsuunan. Ingon siya, basta mo barog lang kita sa pagpangalagad sa Diyos, sa pagbuwali sa pulong sa Diyos. Amen. Ang kasakit ibana na sa Ginoo igsuon. Amen. Praise the Para Lord. madali. Ingon, ang taong ang nag-tour sa iya, mao ni hinungdan ni mong asawa nga amo kang gipaani. Di pagid di mo panahon nga mamatay. Pero tungod imong asawa nagsigig request nga paanion ka kadali aron imong ingnon ang imong mga anak nga dili sila mabalaka kay maayo iyang kahimtang dinhi. Kakaksong gid siya siyang asawa. Ingon kuno ang nagingon sa iya, ayaw. Kaya ang imong lawas, di pag-glorified body, Yes. di pag-ikapat yun nun, mubalik pa ka sa yuta. Sige tutok ang iyang asawa. Taon-taon na yung misinggit mga kaigsunan nga ningon, pagdali! Balik na na siya! Ning singgit ko na dito sa langit, pabalik ka na na!
Kaya ang lawas ba yung anak? Ilubong na lang iyang lawas. Wala na sa ibalikan dito. Abi ninyo mga ison, kidali, di ko no siya bira na po sa mga anghel kay pabalik ko na po sa yuta. Pagbira mga kaisunan sa iya, na imisingit. Kadali lang, nindot ko no kay tingo. Paglingi niya, si Abraham. Abraham. Ingon pa niya, grabe ging pagkasyak niya pagkakita kang Abraham. Kaya nagpailaman, isa, na sila yung mga ngaan sila, mga abtang mo somewhere, mga iso na mailan, hindi mo sila. Ingon niya, nag-expect kong si Abraham, grabing tiguanga. Siya grabing ninduta panit ni Abraham. Sa wagi ko na ikakumpara nga panit pagkabatan-on tanaw. Ingon ko na si Abraham, paminaw mong maayo. Ingna ang mga tao sa kalibutan nga ang pagbalik sa Diyos hadool na. Amen. Pabaruga sila sa ilang pagtuo sa Diyos. Amen. Kang ilang pangalagad, digyod kamahayan. Amen. Palakpagan nato ang Diyos, mga Praise kaibigan. the Lord Jesus. Hallelujah. Ingon siya sa iyang istorya, pagbira, bunlot na po siya mga ison. Pag human na istorya ni Abraham, ibunlot siya mga ison. Pagkataon-taon, mitugpa sila sa atop sa iya balay. Sama na kalula mga ison. Pagtugpa niya, nakita niya nga naana sa lungon ang iyang patay lawas. Ingon ko nung doon kang anghel, sige dive. Ambak. Dive. Sige dive. Dito nga sa atop, pero nakita niya. Pag dive ko niya, dito na banhaw ang iyang lawas. Ug mao ni iyang gimantala di lang sa South Korea hangtod sa Amerika, iyan ang gitestify mga kaisunan nga tinuod ang langit. Hallelujah. Ang pagpakamatay ni Jesus mga ison, adunay dakong bili kanato mga ison. Amen. Kinahanglan nato nito